magsugod guys, may palihog sa kog roll sa tong intro be. Let's go. Make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Patay. Hey! Don't stop, get it, don't stop. Upat na guys. Let's go. Hey! Atek. Ari ko sakto kayo tra. Tugtog pambuang mata na oy. Uy. Kana mata. Nuktok pa gyud. Lihok na kana. Tara, luto na to. So hi guys, mga adlaw na tayo. Kana man natag panglamo sa nawa na tong lamog-lamog sa naong na guys. So ablita sa reprong guys, kaya natay kuha sa bunsod ring ang kuan guys ay. Pusit or nokos na siya guys, pero gusto. Kumbati labas kini siya guys. So kani siya nga pusit guys, akong gisulti ganina guys, kuha ni siya sa bunsod guys. So kanang bunsod guys, ako lang explain gamay be. Kana tudlo sa doy. Kana mo na siya bunsod guys. So kana itudlo balik. Kana mo na gitawag bunsod rin sa mong probinsya guys. Mura na siya diha matrapa mga isda, nukos, ug uban pa guys. Kaya gikan ang atong nukos or atong pusit ron guys, guys ay. Buhaton to ron guys, ato na siyang lutuon, kumbati kini ron guys, guys ay. Ato na siyang hugasan diha, as mama na balag hugas guys. So duhar ni siya buka atong pusit or nukos guys, pero labas kini guys, sakto kini ron, madubuhon ron guys, guys. So after na to naghugas guys, ato na siyang slice on, ato siya tagutaguron guys. So kana, background ni sa gaming music be para di talayo tago des mama na be. Let's go. So tuguron mama guys, muna siyang o sa nuko so kana usa na sa mga kapadag lami sa tok sabaw guys, kana yung ata-ata o kana yung mga uyok-uyok sa nukos guys, lami kina guys. So after nung tagod sa pusit na guys, tagod pus mama mga lamas diri daan guys. So samtang nagtagod na sa mama dia, away nahinay pud haling diri pud matik nga abuhan na to guys. So gipatong ora natong kalan sa banyera na guys. So kana kaya pa musigaw. Siga na pod. Ari kam siga butang tagas kamay be. Kana kub-kub guys, largog dilaa bo. Singalan niya? Log na niya sa ng palami ba sa sudan ba kan itom ba? Kani? Oo, Ata? Ata. Ato na ilunod sa dayon kuan. Kanang naong imo ka naman bul. Ha? Resulta lagi gas ganang hinuyupay lagi. Mamatawa ang mama eh. Ay lamos ta gamay kasi ay lo. Unsa naman mo ram tag iro ano eh. Mana guys, tanaw ko guys, napa pa guys? Una? Una matik na. Una? Ay sa. Ay sa gilunod man kay mag-video pa ta. Kana matik na dibol ko diyo. Social kay dibol na talaga guys. Wa gisod plastic ba, murag joy ba. Init sung dibol na guys. Kana ato na ilunod tong malamas dia. Iluna to ng ahos dia. Next to ilunod kana itong bumbay nga puti ay. Na bumbay siyang puti guys ha. Usanas man ang palami sunsudan ro ang dupong pusit ron guys. Matik ng abuhan to guys oh. Wala yung hassle guys, ipatong na itong banyera guys. Matik na, pwede na makaluto. Muna guys, kung makatuhop na itong mga lamas ng malunod guys, lunod na po na itong pusit dire guys. Puta ato na nagisugda katubo dito pusit guys.
siya nga pusit guys, dagkuon mo siya guys, nindot sa siya imong calamares guys, kung nakafamilyar mo na guys, lami kini so, guys. After mga pila ka minutes guys, so itong ilunod guys, butangan ta na patis da guys, so kana. Gumas patis, matik pong asin, sugo ta mama asin na guys, andam na, napolimosito na to daya guys, pampawas lang sis tong nukos guys, lunod na tong lemon dia. Kup-kup ng mayo. After na guys, andamon tanin sa yuti daan guys, may nangingon ni mama nga ilunod na sa yuti, nana na siya dool ya. So before siya nilunod sa yuti guys, ay pa ning gitimplahan trikuan guys ay sugar or kamay, matik. Yay, murag humot naman kayo guys, murag na feel naman yung lami niyo kini siya guys ba. So next na tong ilunod guys, butang na to na sa yuti dia. O kana ikuman guys, kayo na gamay. Os mama din nagukay-ukay dias din ako guys. So after na guys, butangan na naman magtubig dia. So lahi po ng style sa adobong pusit mama guys. Kaya magbutang tubig gamay guys. O kana, mama po ng style guys, kalami ya po. So after na butang tubig guys, kay ukay ta gamay dai guman guys, butang na ng oyster sauce na to guys. Medyo lang tagtog na pita guys ha. Okay, ukay ta dia man guys. Ato na ni buta tong minivin guys. Mo na siya magdaglasas tong sabaw ra guys. O kana. Ata. Pong pamama guys, mo gini madaglas sa sabaw guys. Kinamit ring atas nukos ko na guys. O kana duk-duk-duk tas mama ra guys. O para makawas na yung ata dia guys. O kana kana nakita-bitom na guys ay. Tara guys, ito pakita sa inyo guys kana. O la, usik kamay guys. O muna siya madaglasa guys kana yung ata guys. O tara guys ay. Mao na siya guys. Mao ta guys, ilunod na ng mama dia guys. O kana o. Action na nag-ispiso na kana sabaw to ilunod na guys. O kana. Matik guys mama magluto ra guys o. Basta mama na mo timpla guys kumbati jud eh. So after mga pila ka minutes guys, mo na hitsura tong pusit or nukos guys o. Humot na kay guys, maglami na kay nimok bangon guys. So kana siya nga pusit po guys, nindot po siya imong calamares po guys. Lami po gyud calamares po do. Pero mas maayo gyud inanion po guys okay. Makahigop po tag sabaw guys ba. Cha. Be, lawan ko to kami sabaw ko no be. Sakto ka na guys. Yung po sa nagsakto bisin pago itong white guys yo. Semsulti na bria. Pun na to gusabe. Semsulti na bria. Matik na. Matik dai. So mauna ni guys, luto na tong pusita guys. So see you sa part 2 ni guys ato ning kaunon guys. Kub-kub tag mayo ni guys See you guys.